Oh! Parang ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya? Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na magapugong o magasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Tuyolog sunog ang dakong yuta sa mga silis nga gipuy-an sa mga squatters o kidungan pagtulis ang tulo ka bangko. Human na espikal sa pangu sa tulo ka grupo nga mo'y motulis sa tulo ka bangko, mipili dayon og mga kusog nga mga armas nga gamiton unya sa maong tulis. Yan ang pagkagabi. Mauna ang victory party. Daghan ang mitambong og usa nini si Bibit ug Teresa. Aban wasab makaila si Teresa ni Alan nga nagtakuban usab. Og bag-ong taguban og si Bibi try na kaila tungod kay gituyo pagduol ni Alan. Taw-taw na nagsige og panel si Alan ni Jackie Boy. Og natulsab nga gitawag ni Roger. Gipalihok na sab ni Alan si Bibit nga kuhaan og daghang video ang mga lihok ni Jackie Boy. Karon mga higalaan, niya ang laing sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Ni Cain! Nga naman din ang mga tawana. Basta kuhay lang yun. Ayaw pa ibawa si Teresa. Kay para ato ang nanduha. Lan, Gikulbaan ko nagtanawa ng mga tawana. Jackie Boy! Jackie Boy, mari ka! Kana. Siguro ang kuha ka ng gitawag ni Roger o Jackie Boy. Bebe? Niya pero si Teresa. Samok na kung makialasan ako. nagsabot ko. Okay, sir. Thank you. Sige Richard, good luck. Tess? Richard ang iyang pangahan. Ay, bago pa na trabaho og taga Mindanao. Naa siya sa print media. Sa unsa nga newspaper? Teresa! Hey! Teresa! Istorya na mo, Tess. Niya siya pa ingon rin. Irolindaan, Bet. Rolling na. Pero lagi ko makakita ni mo. Congratulations, Congressman Roger Celes. Thank you. Pero palagi ko makakita ni mo. Taon-taon na ko din oy.
Busy ka lang kaayo sa mga bisita. Si, nay, gisudlan na nako ang laing klase na sab sa kinabuhi. Ug ning higayuna maong pagsilbi sa syudad ug sa katawhan sa syudad, Teresa. Labi na gyud sa mga kabus nga taga-Dakbayan. Nga sud, sa pila ka mga tuig nga nailawom lang in taon sa mga pamulitika sa nagkalain-laing tao nga midominar nila sa daghang mga tuig ni maong syudad. Kamong taga-media sayod yun. Kung naunsa na ang kahimtang na nga itong syudad. Tingali doon ay nagbuot, ani nga kinahanglan na yun. Nga ako o ang akong amahan mo serbisyo. Mualagad niling maatong syudad. Giunhantan lang ka ha, og si Bibit. Kung kaya nahibaw naman ko nga mao kay ni inyong ipangutanan ako, kakakuhaan ko ninyo pamahaya. Thank you, Congressman. O sa may mapaabot sa syudad sa imong pagka-congressman, sir? Gubot kayo ang kahimtang karon sa atong syudad, Tess. So, magtambayayo nga imi si Papa Sixto aron ang kalinaw ikahatag na mo ngadto sa syudad. Ug ang paghatag ug pagtagad ngadto sa mga kabus nga nagkinahanglan sa among panabang. Buhato na mo sa akong amahan nga mag-uwan ang mga kaayuhan o mga dagkong proyekto nga ang unang makapahimus kay unahon gyud sa pagtagad namo ang mga kabus natong mga kaigsunan. Mao nga pahimuslan na lang nako usab nining higayuna nga sa lain na sang higayon pasalamatan nako ang mga katawhan nga misuportar, mipaluyo sa among tinguha alang sa kaayuhan ug kabulahanan sa atong syudad. Angay ba nga malalis? Kaysa pila lang kaadlaw nga milabay ang piniliay. Hangtod karon daghan ba ang nagbagolbol bahin sa resulta? Kay dili gid sila makatuo nga masero ang inyong kontra. Zero nga unsay pasabot nga zero ug nga wa gyud usa nga milusot sa inyong mga kaatbang sa milabayng piniliay. Imposible kuno kaayo. Mipakanaog og hukom kung desisyon ng katawhan, Tess. Pinaagi sa ilang pagpili na mo nga mo'y mamahimong lang tawgon nga leader, pangu nining maong syudad. Mipakanaog na ang katawhan sa ilang gusto, pinaagi sa ilang pagpili na mo. Pero doon na dili makadawat kung unsay kamatuoran, Tis. Pero karon pa lang, ingnon ako, kadtong dili makadawat sa ilang kaparutan, nga mag-anad-anad na sila sa pagdawat o pag-angkon, nga kami, may mas labing kasaligan sa mga katawhan. Pero ni milabay naman tong pinili ay, ako na lang silang hangyoon. Manukto ko sa ilang kasing-kasing, nga nagkinahanglan usab kami sa ilang mga ayuda alas kabulahanan nining atong syudad. Daghan pang mga eleksyon ang moabot aron mosalmo to sab sila sa laing higayon. Busa karon pa lang ingnon gihapon nako sila nga mag-anad-anad na sila sa pagdawat nga sila siruhan kay wa gihapoy mudaog nila kay ang mudaog gihapon og mao gihapoy pilion sa atong syudad. Mao ang among pundok nga tiunay kaayong mo serbisyo ug mualagad sa syudad ug sa iyang katawhan. Salamat, Congressman. Kung dili atubangan sa kamerates, ikaw na bugtong hataga na kong katungod nga motawag og yano sa akong ngan. Mura na akong ihangyo sab nimo. Pasagda na tong uban nga motawag na kong congressman. Sir. Oo. Bago pagad ikaw nag-ingon, na-stressa mo yung akong hataga na kong katungod, nga mo tawag mo yano na kong tawag sa akong ngan. Nakadungog ka? Waba? Sorry kayo, sir, congressman. Ikaw ay joke na to, bet. Noon sa kamay. Komedya na to ay. Manihog mo din, bet, ha? Kay dadaw na kong stirisa, uban na mo nga to ni Papa sa iyang mga konsihali sa among lamisa. Okay? Pwede, Tess? Ay, dili pa una na ko ibuhag si Bebet, Jer. Interviewon ako si Sir Sixto ug ang mga konsihales. Kinahanglan mo gusto na ma-interview. Let's go!
ang tinuod. Mga palipay. Ay, thank you. Salamat. Daghang kayong salamat. Daghang salamat. Kaon mo mayo ha. Kaon mo na daghang mga pagkaon. Ang tinuod, wa pa nako tuguti ang mga media nga mo interview na mo. Ikaw pa gihatagan na kong pagtugot. Tes. Kay hibaw ka na nga espesyal kay gud kay nako. Dili kagyud mahimong mailisan nga ri sa akong kasing-kasing. Gusto kong mahibaw silang tanan karon. Dinhi nga mitambong sa victory party nga espesyal kagyud kaayo nako. Sobra na, Jer, please. Unsa ka ba? Wa ka magtanaw sa mong gilaktando? Sorry, Congressman. Sorry, Sir Roger. Ay ka man taga medyado. Be? Bago pa na siya din sa ato, Congressman. Friend ni siya. Ay, wato niya tuyo Congressman. Nakabantay mo siya nga muagi ta sa iyang tungod mao nga. Paglingi niya, timingan nga. Mo'y pag-agi ni mo. Pasalamat ako, sir. Wa taon to na ko tiwa. Nakamurit sa nga kung gusto mo. Nakamurit sa ice cream nga imong gikon. Pasalamat ako, sir. Sa baka nga. Bebe ko, bebe na mo ID be. Karon pa ko makakita ni mo, Richard. Tess, nakaila ka niya? Time para good. Basi na pabidya-bidya ka lang, ha? Richard? Pero espiya ka di ay? Ha? Sapan magkasialan. Espiya ka no? Nang-espiya ka din eh? Kinuha ko. Congressman. Dili. Sakop ka. Tingali, no? Sa napildi na mong kaatbang sa eleksyon. Mauna nga gisugo ka din eh, mong espiya, no? No, nasayop ka, Jer. Teresa, Nakaila ko aning Richard. Bago pa siya din sa ato. Taga Mindanao ni si Richard. kakao ka na, Richard? Gamay pa, Congressman. Pagbusog mayo, Richard. Congressman, sorry dyo kayo. Wala ko tiwa, Congressman. Dali na, Teresa. Magsulti takalan ha. Sorry sa bamtis. Hilom. Pagmatngon sa Richard, oy. Bago pa kapag media, god. Utro ka sa bet. Teresa! Magsulti taon niya. Dali na, bet. Kapila na Teresa na ako. Pero si Roger, wa. Mayor! Yes, Congressman. Nakakita ka bag kinsay kong kuyo? Ang labing gwapa. Ang labing gwapa si Widia. Oh, mga langit. Congratulations, Mayor Sito. Thank you. Likod. Likod pala yung test. Kinig, Congressman. Oh, Jackie Boy. Pahuwayan namin, sir. Trabaho pa uma. Okay. Pero magsulti ng tagkadiyot. Jackie Boy, unsa man? Na-enjoy mo? Enjoy kayo, si Roy. Ano nung din eh? So, ugma, Ako, magpasinsiyo sa mga dollars to ka bangko. Busing, da ang pag-review sa sit-up na plano. Matawag dayon nga kanabang gitawag og dry run, busing. Kung unsay amo mga lihok sa tulo ka mga bangko. misalig ko ni mo, Jackie Boy. Misalig ko sa imong grupo. Ayaw mong kabalaka si Mayor Sixto. Mabawi sa sunod adlaw ang naggasto ninyo sa milabayng eleksyon. Okay, sige, Congressman. Magkalakaw na mo. Aljon! Congressman! Oh! Pasundan ako, sabi! Congressman! Palunggit ko na rong mata mo.
kunwa na nimo gabita. Pura ka magbuta. Sorry, sir. Uy, sir. Hello? Bete. Okay ra. Dagan ko na kuha stock shots. Bye. Ay, may mag-watch congressman ako. Ay, kuwag na, nasa kwarto nga nili aircon. Kanang nagsika to ni. Kana. Okay. Sige, dali mo, sumod. Dali mo. Sundin ko katong tami. Siya na nagkumpultahan, congressman. Ayun na. Sagdin lang na. Sa din lang, bili ng abirto. Dali. Tami. Daghang pagkay ko nga manunong mga bisita. Magdalita nito ang tuyo. Huwag ka ba malimot sa adlaw nga sunugon ninyo ang kabalayan sa Muyota? Sa sunod adlaw, congressman, Friday. Alas 2 gyud sa hapon sa adlaw Biyernes kung sunod adlaw, Tami. Alas 2 gyud sa hapon ang sunog kay kon maalas 2:40 sa hapon mosunod ang dinungan nga tulis sa tulo ka bangko. Huwag kong malimutan na, congressman. Okay, maron na tuyo ko nimo. Pakalakaw ka na. Ari na ko, congressman. Kumplito na tanan. Paabuton lang Papa Sixto at adlaw Biyernes. Balik ko sa party. Tami! Napabaka niya, Tami! Oh. Sir, kining... Usa may magibuhat din eh. Nag-unsa ka man din eh. Masak pa na kasyalan nga nagtakuban pagka-bidyaman, unsa may mahitabo. Mga higala, sundan ang kanunay ang uban pang mga sumpay, niningatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nick Cain! Director Algin Nabakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilos Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Sopiradyo Production Sudor!